Asa man na nimo gidala akong ulo. Tabang! Tabang! Nabuang naman kagibuhat ni mo. Ayaw nagdagagyaw-yaw dira. Tabangin ako diri. Mukha ako dyan ko pansit. Pagkulat ba? Ayaw nagsigigyaw-yaw dira ba? Ate. Mm. Asa man kagi ka papa? Anong dugay man kay ka? Dara, nakuha na nako ang gold. Hala, nawala ang gold na tae diri sa akong gibutang. Asa naman po to dire? La, nakuha na nako ang bulawan diri. Asa man. Uman na nakagigit dira papa. Hay, nakagawas na ko kay sakit manggod ako tiyang god. Daraway tao kawatong kuno be. Abangan ang part 3.